Oh, mga gon, karon na gyud mi nabalik og vlog sa YouTube, no? Opo mo kay napalinog. Sama ka ni dito. Ana. Okay na tayo na ganabang di adi na pangani mo sa tayo ganahan ay lalam mo gani. Mga tibo kuya, pag-amping mo. Wow! So mga gan, karon pagit ta nakabay ko ga upload ko kay tungod sa atong sitwasyon karon na batay kayo atong sitwasyon karon. Tingin pa ita. Eh, mo bigo. Special guest na to. Bisita na na. Special guest, guys, special child. Special guest. Ato na tarong sa kuan ron kay nag-sponsor ko kuan bugas og mga red pods. Mga tagtaro na dito sa kuan mga bukid-bukid. Unsa na ka tsadya? Kaba day maayo mo hiluan gyud. Oh, mga gon, karon na gyud mi nabalik og vlog sa YouTube, no? Opo mo kay napalinog. Grabe po. Kanang nagluto mo giugong. Murag bay bahay ko. Mate sa pang sponsor tani. Sa pang pahatag at ta sa bukid-bukid, mga gon. Sama ka ni dito. Ana. Oh, salamat din sa atong sponsor sa nino, Sir Roger Lim from Zinshin, Victor So from Delta, ug Kamis Ibabe Dimisa from Premium Line. Salamat din atong lamian nga chorizo from Ani Anjoli Chorizo. Nga nagsiulog pagit sila sa ilang anniversary karong buwan na. Salamat kayo from Jefferson Cabato. Salamat. Salamat ya gaon. Napusog yung ko sa Turisaw. Ay, padaw na ta sa bukid. Padaw na ta sa tangkel. Pare na ko, pare. Video. Kung dapat nakalimutan na daan mga gaon. Ito tani kay uwi Magaon. Hapit na mabot. Ah, rally sudan buktawas. Lihat ang destination mga gaon. Sudah gitu kan. Okay na tayo na ganabang di adi na pangani mo sa tayo ganahan ay lalam mo gani. Mga tibo kuya, pag-amping mo. Hanabang. Hinabang. Sige, hanabang. Osa. Daw, natsaya sa kapuap sa mo manok daw. Di ka mapasbo ka na daw. Natsaya ka na daw, makakaon man ka na. Jaga na. Kaya ko bigo, mo gina ko bigo. Wala mo na ibili ng kuanang. Kayo daw ka. Ya, magkuan mo no. Pila ni kabubong daw? Katia Carmen. Oh, maisam ko Katia Carmen. Bisay mo kabubong amo na ibilin. Ano na pang mais siya ha? Bisite. Mga nagduha. Mga bata ba? Tingnan tanan ba? Ano, di balik ka ng bar. Di balik si... Iba yan na dyan. Naan, nagritiri lagi. Wala man. Ano ko ha? Tangkil ko. Bumay lang ako. Kada ka ni mais mo sa kwalin. Pwede ba mo sa Koy dan. Tara. Pila nila ya raga. Laman kayo ninyo. Kaya baka niruglugsong na mo? Hala. Nausa, kumusta na magkarera? Magkarera po. Ya. Yeah. Katong nga rin. Wapa makuha nila. Oh, lisod mo yung daan mga gawin. Ambolo ni bibili. Lisod ko na kayong daan nato pa daw sa layagaw. Nya, amo na ibilin dire kay na-hybrid na akong naw. Slide yata. Slide. Daw na tong naw. Samuat ba patay ka tagdaw mo samot nga. Ay mo guro ka. Lain na nagbidyo ka ng kamera. Lagi? Lagi na din. Kaya pero nagdiri. Salamat din sa sponsor ni Superior Dita Box, Roger Lim, Victor So, Ibabe Dimisa. Tara, kita na. Salamat kayo. Tanawa lagi. Mga na. Ibar na gikuha. Mga gaon, bobo na.
Wagaw, nalimaw na. Kuya kay Sundan Wagaw no. Nanghatag ko sa tayo paghatag ninyo mga biplop to corn beef. Atang pangatang biplop, convert, humay, ata, mais. Sardinas. Pakutlo, gibuhi. Oh, sorry. Napay sili. Gamay man sili lagi. Okay. Dami mga po na. Lami kinandan man. Lagi punit ang sardinas sa bibi. Ano po Marami sili eh. sa kupa yung pikas kamot niya, unod. Nanghatag tagkuan. Humay, biplop, corn beef, atuap, sardinas, mais, Mulagi. isikong tinala. Mulagi. Abim nang imuha na. Mapahangi ah. Wow! Limonyo mamudagan na. Kita ko agtang. Pasumpag. Pasumpag ko ng pakyaw karo mo balag ang agtang. Ano pinda ng bigas bigo? Dahil paglilog di ba, banda ko sila. Nautong kik. Grabe mo to sa kana ginong bata mga mata lagi na sa krato lagi. Di man ka na ingong krusmal doon na dumaga na ko. Ilusi. Maraming natulog. Gaw, yung mga ginamagan gaw, para kabili ni Rambok ko gaw. Pag-abot na mo, dili ko nagtukong na rin, nagkana no. Gaw, ato to sa inyo gaw na, mga pita. Wala na sili. Nihitin sila gan, puniton lang to na kay berting luyas panahon aftershock. Kabawasan ako pre. Wala. Gawat utok ko. Kagapil na ako saging. Sindutan. Tingutan ta. Ano kang katawa? Ikaw na pagi. Ilang Kuya kay sili wala. Nukumot ko. mga agawn! Sampi na! Wow! Litsik na, litsik. Dito nag-auto kaya dyan. Managaw, sampi na. Mga agawn! Lidik na! Wow! Bunggos. Shout out! Og shout out lang kong Bugits TV. Shout out! Boy Washing, Abigail Minimirito Vlog, Tikong Vlog, LG Rivera Auman, Sherwin Sumaya, Tinago Vibes, Rodel Asoy, Jobert Abinido, Chris Vasquez, shout out! O shout out lang ko sa kong asawa na rin si Wednesday. Shout out mo na lang ka. See you soon. Lala. Si 20 na! O shout out na ko na sa taga Historias. Salamat sa imong Dragon Fruit. Lamig kayo. Og shoutout ko ang J. Castro, J. Andro Rodoble Gako, Esromi Bay, Kyle Simon, Biraki VMG, Mary Joy Gokalo, John Paul Nobetnom, shoutout. Og shoutout ni Manisan Narbay, og ang Joyce Dison Orogo, og ang Yami Flores Sibila, og ang Jing Napalan, og ang Bibilin Bayna, og ang Roselyn Orlarit. Shout out. Og big shout out din ni Madam Wednesday, si Chris, Julian, si Flor, og si Pinyang, og si Boss Lindon from Lapu-Lapu City, og si Julian, Sherlyn, shout out. Shout out! Shoutout Filmer Santillan from Ulango, Lapu-Lapu, Benslin Andujar, Borge Morales, Rosemary Habunita, Raymart Mahilom from Raymart Mahilom Lawas from San Carlos, Winston Lu from Balamban, Jocelyn Winsislao from La Union, Chris Vasquez, Santi Toledo Armamento, GC Sungahid Alfanta, Iluminado Salimbot Jr., Pobreng Vlogger Tabamu from Camiguin Island, Malditong Bisaya from Pasay Baclaran, ug kang Nissan Kubarde Patalkurin. Shout out! Sawa pa man shout out niya! Comment lang mo ko, true! Wow!